Gipang dawat sa 13 ka outstanding Misamis node ang pasidungog gikan kang Governor Henry Waminal tungod sa ilang padayon nga kalampusan sa pagpanguna sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang pasidungog gihimo sa araw ng Parangal 2025 ato sa 96th founding anniversary sa probinsya. 7 ka mga individual ang nakadawat nga graduate gikan sa PMA ug PNPA. Teaching ug educational leadership unom ka institusyon ang gipadunggan usab nga gilangkuban sa lupon ng tagapamayapa of Barangay Sinian, Barangay Klaran ug Barangay Garang ug sangguni ang bayan sa Calamba, sangguni ang bayan sa Plaridel ug sangguni ang pangmusod sa Oroqueta City. Ang 13 ka mga awardees nakadawat og token of recognition tungod sa ilang mga kontribusyon. In leading this province from what it once was to what it has now become, transforming from the so-called drug capital to a drug-cleared and insurgency province, from being among the top 10 poorest provinces to now one of the region's top performing in the areas of economic growth and tourism. The principles that I have strongly imposed upon myself and have instilled among the Misamisnos I serve are the core values of excellence and service that define the Misamisnon spirit. When Misamisnons are driven by excellence, the motivation spurs us to not stop until we see results. Guest of honor si Department of the Interior and Local Government kundi ay LG Secretary Junvic Rimulya. Gidaig ni Rimulya si Waminal sa pagtransform sa Misamis Occidental gikan sa usa ka pinakapobre nga mga probinsya ngadto sa usa sa mga milambong nga probinsya sa nasud. Sana sa mga darating na panahon ang piliin ng buong Pilipinas ay mga leader katulad ni Governor Waminal na wala nang ginawa kundi minahal ang kanyang lalawigan. Gipasiugdasab ni Rimulya ang pag-shift sa probinsya gikan sa mga lugar nga apektado sa droga ngadto sa usa ka lugar nga malinawon ug puno sa kalambuan. Ug iyang gibiliban si Waminal sa lig-on nga pagdumala niini sa Misamis Occidental. Pinakita na kung inuuna ang serbisyo kaysa sarili, uunlad ang inyong bayan. Gawa sa pagpasidungog, nagpaygayon sab og livelihood ug immediate assistance distribution. 11 ka mga kanhi rebelde sa probinsya ang nakabenepisyo sa tag 65,000 pesos matag usa ikan sa DILG ubos sa ICLIP program. Pagpasalamat kini kanila sa ilang kaisog sa pagpili og kalinaw ug pagsuporta sa ilang panaw paingon sa usa ka mas luwas ug progresibo nga Misamis Occidental. Gihimo sa Bayfront Arena sa Oroqueta City ang araw ng Parangal niadtong weekend. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.